Namatay daw si Bob Marley tungod sa kuto. Kadungog na mo ani istorya. Ug pagkaimpas sa kinabuhi ni Bob Marley, giapilog-lubong ang iyang paboritong gitara, isa ka bulas football ug isa ka pakete nga Juriwanams. Pero unsa tuig gikamatyan? Yati ra kuto. Bitaw unsa tuod nahitabo sa kinabuhi sa nag-iisang Bob Marley or ang ginatawag natong King of Reggae Music. Tara, istorya ta. Buffalo soldier, dreadlock rasta. Si Bob Marley or si Robert Nesta Marley sa tinuod nga pangalan nga natawo didto sa 9 Mile, Jamaica atong February 6, 1945. 17 anyos lang ang iyang mama ug naburusan sa isa ka puti nga mananap nga 59 anyos nga si Boss Norval Marley. Gikasal man pud noon sila pero sa wailing mga rason, di pasira sab si Boss Norval. Ug wa gyud gibilin bisag sukli na lang sa kulapo. Pait ang kinabuhi nila didto sa 9 Mile mao naka-decide ang iyang mama nga musubida sentros Jamaica ang Trench Town sa Kingston. Ang lugar sab nga nabansagan didto pinakasamok tungod sa kadaghag mga gangs. Pero kay Choy man sab lagi si Bob Marley, iya sang naabigo ang mga gang didto, ang pinaka-notorious didto nga gang ang Rude Boys. Ug didto sab siya gibansagan sa street name nga Top Gong. Naminyo pag-usab ang signal mom nga mama ni Bob Marley sa usasab ka single dad nga si Thaddeus Livingston. Silingan ra sab nila didto sa 9 Mile sa una. Naagi forever sa silingan. Ug ang anak pod aning single dad nga si Neville Livingston is papart na sabdaan ni Bob Marley dito sa ilang lugar nga kauban sab niya practice ug kudkud ang gitara. 1962 naghimo silag banda kauban ra sab ilang mga bag-ong nakaila ug gitawag silag The Teenagers. Ug naka-release pagani silag single ang kanta nga Simmer Down nga nibuto sab didto sa Jamaica. 2, 1, 0. Ug nihalin og 70,000 copies pag-abot 1964. Ug sa wa madugay, nailisan na sabdayon ang ilang pangalan into The Wailers. Pero after 2 years, tulo na lang kabuk membro ang nabilin sa The Wailers tungod kay nang hawa ra sa bang-uban sa wala iling hinungdan. So naka-decide na sab si Bob Marley nga mulangyaw na lang sa US. Ana siya sa iyang asawa, "Ay man, adtos ako sa Amerika kang ermat kay mingitag trabaho." Ala pod si Rita, "Yes man, amping dito man." Lab assistant, forklift operator, ug uban pa ang iyang gisudlan. Pero sa kadugayan, wa na ganais Bob Marley sa US tungod kay saba, crowded ug pinakalala didtong panahon na ang racism. So ka-decide siya, "Ay man, may pag-uli man, peaceful pa." Pero katong time di nga naa si Bob Marley sa US is mausab tong time nga pagbisita sa Emperor sa Utopia nga si Boss Haile Selassie, ang tao nga nagpasiugda sa Rastafarianism sa Jamaica atong 1930s. Galing ang mga Rastafarian sa dito sa Jamaica is nagtuo nga ni balik daw si Jesus sa katauhan ni Boss Haile Selassie. Maong pagbisita niya sa Jamaica, daghan kayog dili rasta nga nagpa-convert sa Rastafarianism ug isa na didto ang asawa ni Bob Marley nga si Rita. Maong pag-uli ni Bob Marley sa Jamaica, na-surprise gyud siya kay naka-dreadlocks naman iyang asawa. Si Bob Marley tuod guys is gipadako nga Katoliko sa iyang mama. Pero 1966 nagpa-convert na sab siya sa Rastafari. Ug nagsugod na sab og pa-dread siyang buhok ug syempre mudagkot na sab as kabahin sa Rastafarian beliefs. Sa wa madugay nakig-contact balik si Bob Marley sa iyang daan nga mga kabanda, ang The Wailers, para buohon og usab. Ana ra sab tong iyang mga kauban sa una nga si Neville Livingston ug si Peter Tosh nga, "Yes man." Ug kini nga time ang buto kaayo nga music dito sa ila isang kanta nga gikan sa Toots and the Maytals nga Do the Reggae. Ana dayon si Bob Marley, "Ay man, this is the music man." Ditso na dayon siya sa mga reggae producers ug ang dating banda nila nga ska nga The Wailers nahimo na yung reggae band ug naka-release gyud dayon sila tulo ka album sulod lang sa isa ka tuig, Soul Rebels, Soul Revolution 2 ug ang The Best of the Wailers. Pagkasunod tuig 1972, didto na sila nakakuha og kontrata sa Island Records ug naka-release sa album nga Catch a Fire ug didto na dayon ni buto. Pero syempre, dili gid mawala ang aberya, di ba? Mao niyang nahitabo. No woman no cry. Subuto naman sila. Giingnan sila sa president sa Island Records nga mag-tour sa mga local bars sa United States. Pero ana si Peter Tosh ug Neville Livingston, "Ay man, di na pwede man. Kay labag daw na silang prinsipyo as Rastafari." Ug ang isa pa gyud kasiste is murag gaselos na sab ni Neville Livingston ug Peter Tosh kay Bob Marley
Tungod kay ang tanan nga atensyon, media, si Bob Marley ang unod. Og 1974, nihawa na gyud si Neville Livingstone ug Peter Tosh ug nagpadayon sa ilang mga solo careers. So si Bob Marley na lang gyud ang nabilin nga original sa The Wailers. Ug nagkuha na lang sab siyag bag-ong mga members nga mosubstitute sa iyang mga amigo. Ug nagkuha sab siyag female group nga gitawag niya Itris nga kauban mismo diri ang asawa nga si Rita. Ug didto na dayon nabuo ang ilang pangalan nga Bob Marley and the Wailers. It was I who shot the sheriff, and they say it is a capital. 1975 nagkagubot ang Jamaica, politika ba, People's National Party ug Jamaican Labour Party. Binigwasa gyud nga as in gubot gyud ug mismo si Bob Marley wa gid siya ganahay ani nga panghitabo. Maong sa ilang pinakaunang album sa Bob Marley and the Wailers, ang Natty Dread, nadiri ang mga kanta niya nga about sa kagubot sa Jamaica. Karon, ang problema na sab guys, while nag-soundcheck sila Uncle Bob sa ilang tukar sa Kingston, Jamaica, kalitra ng duo lang mga taong armado ug ipangwaswasan gyud sila pastilan. Naigo si Uncle Bob sa lawas ug sa braso ug ang iyang asawa napingsan pud og bala sa ulo guys. Grabe nga hitabo. So nilupad na lang si Uncle Bob sa London. Dito na nagsugod ang laay atong duwa-duwa nila Uncle Bob og football kay hilig man sab lagi niya. Pero ang problema kay na-injury na hinuon siya. Pasagdan na niya. Pero paglala na, dito na niya gipa-check up. Dito na dayon ang resulta nga ni pahuyhoy sa tanang mga abaga. Acral lentiginous melanoma or isa ka skin cancer. Ug ang ingon sa doktor, putlon daw ning iyang kumagko para di na mukalat sa ubang parte sa lawas. Pero ana si Uncle Bob, no man, kay labag din ni sa pagtuo sa Rastafari. Bawal di ay ang pagtanggal sa bisang unsa nga parte sa lawas sa isa ka tao. Padayon ras Bob og tukar ug dibalik siya sa Jamaica para mag-concert na sab atong 1978. Ug diri na nahitabo ang pinakakuyaw / historical niya nga gibuhat. Kay sa iyang concert, gipasakan niya sa stage ang duha ka magkalaban nga partido, ang People's National Party ug Jamaican Labour Party. Ug gipa-shake hands pa gyud niya guys, pastilan history. After 2 years, gi-release na sab ni Uncle Bob ang iyang pinaka-last nga album, ang album nga Uprising atong 1980. Naadiri ang kanta nga Redemption Song ug ang Could You Be Loved nga syempre makahilak gyud kas kabuto ani og kalami sa mensahe. Won't you help the same? These songs of freedom. Gusto pa gani unta sundan ni Uncle Bob og mga tours, pero mauna sab ni nga time nga luya na iyang lawas. Ug isa ka adlaw sa iyang pagjogging-jogging, nikalit ra siya katumba og nakuyapan. Gidala sa ospital ug didto na dayon ang findings nga ang iyang cancer di ay nga nagsugod ras kumagko is niabot na sa iyang atay, tutunlan ug utok. Pero nitukar pagyapon siya atong September 23, 1980 sa Stanley Theater, Pennsylvania. Ug mauna dayto ang iyang last nga tukar guys. Kay pagkuman ani, niniwang na gyud si Uncle Bob ug luya na gyud kaayo iyang lawas. Cancel na dayon ang ubang tours ug adto siya Germany para didto magpaayo. Alternative cancer treatment ang gihatag sa iya or gitawag nga eye cells treatment. Pero bulan ra gitabang ani nga treatment guys, kay pagkasunod ng mga bulan, mas niniwang pa gyud si Uncle Bob. Ug na-realize si Bob Marley nga di na siya magdugay sa kalibutan. So naka-decide siya nga muuli og Jamaica ug didto doon ang iyang mga adlaw. Pero pag landing pa lang sa Miami, Florida, is gidiretso nag-hospital si Bob Marley kay murag wa na surrender na gyud iyang lawas. Ug naimpas gyud ang iyang kinabuhi sa edad nga 36 nga wala na gyud makakita sa iyang mahal nga Jamaica. So kansera dili ko to. Gilubong atong May 21, 1981 sa iyang hometown sa 9 Mile, Jamaica. Ug didto na sab giuban og lubong ang iyang paboritong gitara, isa ka bola sa football ug isa ka pakete nga juriwanams. Ug before pa day naimpas ang kinabuhi ni Uncle Bob guys, nakabilin pa siya mensahe sa iyang anak. Ang mensahe, money can't buy life. Usa si Bob Marley sa pinaka-influential nga tao sa Jamaica ug mismo sa tibuok kalibutan. Ug magpadayon ang iyang musika nga dala ang paghigiusa ug paghigugma. Ug unta sa makang Uncle Bob, mao na nga hiyas ang atong ibutang sa matag usa. Rest in peace Bob Marley. Peace out, bro. One love, one heart. Let's get together. Shoutout na ko sa wash out atong niagi na itong video nga si Roy Abrenica from Cabadbaran City, Agusan del Norte, Rodel Osimar from San Fernando, Bukidnon, Ludwig Bon, gikan sa Malalag, Sulup, Padada, Davao del Sur, Papa Bogs from Lanao del Norte,
Daniel Cañete from Uyungon, Negros, Vincent Bal Batisanan from South Cotabato, Baniked Donsig Hailon from Lantapan, Bukidnon, Jun V. Ilondo from Pampanga, Davao City, Ugdong Cantillo from Matina, Davao City. T-shirt guys.